mana? Uy, yung mana? Sabay. Pasayawon din daw ka. Ano sa'yo? Kung sabay, ang tong-tong, sis! Sino kinahalat? Ipilitin! Ano? Ano? Bitaw na daw. Uy, di ba mo ano saya? Ano ang sayo? Sayo, kanina! Oh, yung anak ko. Di, mag-una pa mi ma'am kung saan ti ka. Pero muli ka dito karon. Ha? Uli ka dito sa Gunoy. Madili. Dili na may mag-dinner. Pero ugma ato ka tindahan. Ugma lang ta na mo gihatod ni. Nakalokin. Gani kay umi kanindom. Dito lang mi sa imong tindahan ihatod na. Pag wala, doon naman kaya mo dito no. Oo. Dolara. Unya. Ibalik na namo dito. Karton na mo gyapon. Ano naman mo? Matagbo dalani na may sakyan ano. Matagbo dalaning karton. Ay, unsa din na? Karton na magipadala gud ma'am. Dako man nga box good. Ngayon ta naka ano sa kanila sa likod. Pero ikaw mo saan ni karon? Hoy, bata! Bakit naka-outfit ka? Anong flower man imong una-una? Dili kay kalain. Alin be? Ay, nani din sila waiting surprise. Okay. Sige ma'am, patanawa sa ma'am. Ipatanaw ni mami ang iyang bagahe. O, di ka mo na bagahe. Kaya wala mong may bagahe ka sa Qatar. Naman, drama mo. Karton gina siya ma'am. Tanawa ma'am. Halib lang yung tanaw. Charot! Ang bagahe daw gikan sa Qatar. Open lang. Ay, ako mag-open. Uy, dali ka. Oh, sis, dapat i-video mo. Ikaw, gonit pa ka naman. Ano ko? Ito na ko po. Ay, i-video ko. I-video ko ninyo. Wala ma'am. Dili ka video ka. Nalubat mo. Ano ka ninyo? Ano, picture na niya sa gamit. Okay na? Okay na ma'am. Ano naman ang angle? Dali ako. Dito lang. Pero makita niyo balay. Ano ba? Ay, makita mo pa yan. Patay. Sige na, anak. Okay na. Go! Surprise! Birthday! May sayaw. Unya randang, unya rod. Sigapan niya. Wala ko yung fans. Kailangan ko sa katipuna. Thank you! Wala ko yung fans mo. Mali ma! So kita lang din ron. Thank you! Grabe yung effort. Ha? Grabe yung effort. Happy birthday. Thank you! Birthday! Ya, kanta sa kana mo, ma'am. Ha? Kanta sa mig happy birthday para sa Sige, mga kantahin ko. para kompleto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Thank you. Charot! Pwede na ka mag-wear? Okay, ma'am. Thank you! Thank you so much! Happy birthday. Thank you! Kaya ako ano tanan? Pati ang car? Ya, lingkod sa ma'am. Ha? Lingkod sa diya. Kay pakantaw. Angle. Pagilakot sa kanamo. Ning request Uy, mo dapat na. yung message! Ning request mo sa ma'am nga Ado? mukanta daw ka. Lagi? Ano siya, ma'am?
So, yeah, message ma'am. Ano na Dapat siya? ito to ni sa basagingan. Uy, Wala man ganito, natago pa nito. Kay What sila ba? Tamo sa gulo, napalaw begini. Lagi gani. Ano na siya, ma'am? Kanadakan mo viewers. Ano na siya, ma'am? Happy birthday, sis. Akong wish, o pagampo nga, i-grant ni Lord ang imong mga plans and desires sa imong kasing-kasing. Kabalo ko nga, Amen. kabalo ka kung unsa ti ka kalab. Dili lang best friend, kundi igsuon. Dili ko anan magdrama, kay puro rabaya ta katawa. Basta gusto lang nako ipaabot sa imong birthday kung unsa ka ka-importante o unsa nako i-value ato friendship o pagkaigsuon diha sa Ginoo. Amen. Unta, happy ka karon sa imong birthday, sis. I love you with the love of the Lord. Love you. I love you, Hygie. sis. Thank you, Miss Hygiene. Thank you, AM Digas Flower Shop. Since 2015. So, si ma'am lang sa. Ha? Ma'am, sa may birthday wish niyo mo kay Ay, ba? Mami. Ay, ma. Tapan niya, ma'am. Ay, ma. Dali ka, Kanong ma. birthday wish niya, ma'am. Ta, tagaan siya maayong panglawas. Mayong lucky. Mayong laki sa iyang kinabuhi, maabot niya. Parot ko. Thank you. Thank you, Katipunan. For the venue. Salamat kay grabe siya ng effort ka. Paano siya ko? Nakita na ko ninyo. 12 noon. No. Tindahan sa balay. Kung walay mga balay, di dyan masakpan. Sorry. Yung request sa kwan, ma'am. Bagay kaya ang flowers sa Tama gid ay ma'am. Diba no? Kamu dyan kaya buhat ani. Oh, ma'am, kami, ma'am. I mean, how did you know? That's one of my... Apil ang car. Tama na. Uy, wala to. Una pa. Isa ba? Pasayawon gid daw ka. Ano sa'yo? Unsa may atog, please? Sino kinahanap ipilitin? Ano? Diretso na tayo. Ana!